Formal nga gidawat sa mga mananaog sa nagkalaing-laing dula sa MESCON, Convention of Gamers, nga giorganisa sa Misamis Oriental Esports Organization (CONMESO) nga kanunay gisuportaan sa pangamahan ng probinsya sa Misamis Oriental sa pagpangulo ni Gobernador Bambi Imano. Ang MESO nagpahigayon og isa ka semanang kalihukan nga nagsugod Abril 25, 2022 ug natapos Mayo 1, 2022 kun usa sa highlight sa kalihukan ang pagdula sa upat ka dula gilangkuban sa Mobile Legends Bang Bang, Call of Duty Mobile, NBA 2022 ug Tekken 7. Ikalipay sa mga mananaog ang pagdawat sa pipila ka gantis sa matag dula. Ang grupong Exceed ni kampiyon sa Mobile Legends Bang Bang, grupong Meso Curso para sa dulang Call of Duty Mobile, si Marvin Parel alias Dindarb Siboy, midaog sa dulang NBA 2022 ug Giancarlo C. Valde alias Repins ni kampiyon sa dulang Tekken 7. Nadawatan sa mga mananaog ang mga cash prize na 12,000 pesos sa kampiyon, 8,000 sa first runner-up, 5,000 para sa second runner-up. Nakadawat sab ang mga mananaog og trophy ug mga gift packs nga gikan sa mga sponsors. Mostly nakapasalamat jud ko sa sa Meso and of course the Misamis Oriental Esports Organization for this event. Kaya ang main role man jud sa main goal jud sa Meso is molding responsible gamers. So I thank them for this opportunity na gihatag nila sa amo na kaning na-improve na ang kaning gaming dili ni is an addiction or unsa pa na diyan ang mga bad negative sayings about sa gaming community. So thank you kayo sa MESO organization. Giawhag sad sa kampiyon sa Tekken 7 nga si Giancarlo C. Valde alias Repins nga dili pasagdan o kalimtan ang pagtungha sa eskwela ug himuon nga inspirasyon ang pagdula sa mga online game. Wala imposible nga pwede gyapon mo nga isa sa like para sa kuha ma-attain gyapon ako akong position as champion. So happy lang gyapon ko. So be inspired lang and lang gid always focus lang gid sa game and always ayaw gid kalimtang pag-study. Kanunay nga suportado sa pangamhanang probinsya sa Misamis Oriental sa pagpangulo ni Gobernador Bambi Imano ang pag-alagad o paghatag sa tukmang inspirasyon sa mga kabatan-unan para mahilayo kini sa mga butang nga dili maayo kay gilauman nga akamatan-unan ang tubag ug mudala sa kaugmaon sa probinsya para sa sumusunod nga henerasyon. Kini si Lambo Jessie Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.